Mangyo siguro ko ani murag alas 2 kapin para ako ani ma-discuss pag-ayaw tunod kay. Grabe din sa importante. Grabe din sa importante. Nindot ta? Amahan na mo nga Diyos ang kagagahom. Kaya kami nakiksulti kanino. Nga imo kami pakiksultihan karon. Nga dili mahimong kawang ang paglingkod, pagpungkok, pagpamati sa imo mga lagad. Labi na sa mga kapastoran kaniya karon. Himo ang humok ang amo kasing-kasing. Himo ang madinawaton, matinuohon. Nga dili sirado ang amo kasing-kasing, ang una paglihi o Diyos. Kuha ang pundasyon nga dili ikan. Amahan, bless sino matagusa. Nga mahimong ming panalangin at mahimong tinunan sino matubang. Nga to si mo makatawhan ay mong higugma. Sa panapamis kalibutan, amahan, tabangin kami. Kaya wala may mahimong kung wala ka. Ang imong alagad, ang iyang gisulat diha, ang iyang ngalan gisulat sa libro sa Biblia, sa 1:30, nagsulti, kinahanglan, ako ang usos, o ikaw ang mapataas. Ikaw ang uswag. Muswag ka sa mga kasing-kasing, like sa kinabuhi ni Paul, dili na ako ang nabuhi, kundi si Jesus na nabuhi sa matag Kristohanon nga niya karon. Dili ang karatula ang mabuhi, kundi si Jesus ang mabuhi sa among kasing-kasing. Thank you, Lord. Sa iyong mensahe, pakiksultihin kami. Right now, through your Holy Spirit, Jesus' name. Amen. Nalaingon ng Diyos, mga kigsonan, ingyo na ko ang mga batanon, yun, mamati. This is a great opportunity sa inyong kinabuhi na magkapatid mo tinod ng mensahe. At kulit, kanang mga wali tinuod. Akong pasalamatan ng Diyos sa mga pastor, labi na Diyos sa tanang karaang mga pastor, Pastor Heidi, isa kayo mga karaang mga pastor din. Kami, mga bago rin kayo mga pastor. Kamu mga pastor na naghago, nag-ugmat, di isa yun ang inyong agyan. Unta, ang inyong mga laguan, dili malimot sa inyong mga sakripisyo. Usa sa mga hinungdan, nganong doon ay mga panahon na malimot ang tao tungod sa garbo. Ay suglis sa mga pastor, kaniya karon na ang isang yaw, mayong malita. Atong ablihan ang unang Timoteo unang Tesalonica kapitulo 5 versikulo 12. That is a scripture reading, pero wala ni sa sit up sa line up. Unang Tesalonica kapitulo 5 sugod kog 12 hangtod sa versikulo 18. Ingon sa dinhi, mga igsuon, naghangyo kami kaninyo nga inyong kahuron ang mga naghago uban kaninyo. Sila ang ipili sa Ginoo aron pagdumala o pagtudlo kaninyo. Tahura sila o gigugmaa pag-ayo tungod sa ilang katungdanan o pagpinatay kamo. Nag-awhag kami kaninyo mga igsuon nga inyong pahimatngunan ang mga tapulan, dasigon ang talawan, tabangan ang maluyahon, o pagmapailupon kamo kanilang tanan. Ayaw ninyo panimasli ang nagbuhat og daotan kaninyo, kundili sa kanunay buhata ang maayo alang sa usa-usa o sa tanang tao. Pagmalipayon kamo kanunay, pagampo sa tanang panahon, o pagpasalamat kamo bisag usay mudangat kaninyo, kini mao ang kabuton sa Dios nga buhaton ninyo sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. So ang tema mga kaigsunan, ang tema nga gihisgutan diri, ang angay hinumduman sa pagpasalamat nato sa Dios. Kanus agin mo nakahinumdum sa time nga dako kayo mo og pagpasalamat sa Dios? Kanang grabe ang inyong kalipay, nakahinumdum pa ba ta? Katong grabe gyud. Di ba sa diha nga nakit-an ta sa Dios, gibiyaan na to ang kalibutan, o nidesisyon na ta nga sundo na to siya. Murag till dito as part bitaw dapat. Tama? I have decided Jesus
to follow not myself, but to follow you. Niya, himo na yung nagpakiksaad, no? And no turning back. I have decided to follow Jesus. No turning back. Wala na ang pag-inom, wala na panigarilyo, wala na paghubog-hubog, wala na pangabit, wala na ang mga malaway. Dapat. Why? Ang imong lawas templo sa Holy Spirit. Amen? Hello? Siguro, kung mabasa nato mga gigsunan ang angay, hinumduman sa panahon na magpasalamat ka sa Diyos, may nga love. Gugma sa Diyos. Why ka papusan? Gikan sa Old Testament to New Testament, grabe kadaghan ang mga verses na nagsulti nga ang gugma sa Diyos, why katapusan, ang gugma sa Diyos, why pagluban? Lo? Siguro, kung magpasalamat ta sa Diyos, mga kigsunan, maingon ta nga, magpasalamat ko sa Ginoo tungod sa iya pagkamaayo. O gidaya na malitok, no? Tungod sa iya pag-ariman. Hindi na apag yun nindot. Nagpasalamat ko sa Ginoo, Pastor, ang ako ang mahinumduman, ang tanang gibuhat sa Diyos. Pero mao na pinaka-crucial. How about si mong gibuhat? Hello? How about si mong gibuhat today? Nagpahimaot ba ni sa Diyos? Another evaluation. No? Another evaluation sa atong kagalingon. Nindot kayo kung kanunay na itong ma-evaluate ang atong kaugalingon. Kasagaran, manggod, ang atong evaluate, dili kaugalingon. Munang nadagay judgmental. No? Doon na ang level ka, no? Kapagpakan ng ginawa, continuous study. Padayon na magtuon, no? Ang binisaya ako kay manosblin niya. Sige. Ang angayang hinumduman sa pagpasalamat nato sa Dios, mga kigsonan, doon naman mo'y Biblia, pwede na ito pukusan. Ablihin yung Biblia, nasa sa unang Tesalonica, Kapitulo 5, versikulo 12. Ang konteksto diha ay matnon From verse 12, katapusang pahimatnon o pangumusta. Pero, ang tibuok kapitulo 5, ang giingon diha, pangandam sa pagbalik sa Dios. Pangandam kamo sa pagbalik sa Dios. Ikaw ug ako, bisag unsa imong relihiyon, nagtuog yuta, nga dunay mo balik. Ug ang iyang balikan, katong iyang nailhan. Ang pagwali, dili na maoy ilhanan nga gipakita ni Jesus. Even ang paghimog milagro, even ang pagpagawas og yawa, dili na ko'y basihanan ni Jesus aron ka iya kang angkonon. Tegara na kain ng uban. No na. Na ako estudyante ay ngampo siya. Naayo ko no. Isa, Pastor, lipay ko kay naayo sa akong pag-ampo. Tungos sa akong pag-ampo, naayo. Doon ay mga disciples the time of Jesus nga gihatagag mission ni Jesus. O niya, malipayon sila ni balik. Niya, sa dihang nilipayon sila, ingon day sila, lipay kay sila. Ingon ni si Jesus nga, ayaw mo paglipay nga, nakapagawas mo kiyawa. Ang tinuod nga, rason nga ngay mo maglipay, kay ang inyong ngalan nasulat sa libro sa basahon sa kinabuhi. But, doon ay kahinumdong ang last book of the Bible. Nasulat ang inyong ngalan sa libro sa kinabuhi, pagbantay nga di ka mapildi. Kay kung mapildi ka, ang imo hangalan nga nasulat dito, i-reson. Tama? The time Moses, ang yun si Moses. Lord, Diyos, grabe na yun ang ikuha sa mga tao. Grabe, makalilisan na sila.
Kung mahimo, papasa na lang ning ako ngalan sa libro sa kinabuhi. Kung sa ingon sa Dios, dili Moses ang papason nga ngalan sa libro sa kinabuhi katong nagpakasala. Lahi tong nakasala, lahi ko tong nagpakasala. Hello? Dapat seryoso kay. Kabalo ka, unsay meaning anang nagpakasala o unsay meaning anang nakasala. Tama? Hindi na ako na-discuss. Now, bantayanan kayo ni, kay dunay warning ang Dios nga sa atong pagkakristohanon, yes, by faith, nalista nga tungalan sa libro sa kinabuhi. Pero sa imong pagtuo, sige ra kay pakasala, higugina, sirado, abli rin ako ng langit, siradong interno. Inong dumi, ang Mateo 25, dunay napulo ka birhin ng mga babae na isa Christian. Ang 5 tanghaw, ang 5 anak. Muna kung nuna kay pagtuo, ayaw ipadapin ang imong kay palo. Amen? Barugi. Andun na kay Kristo. Kung saan mo magburog, kung sa imong pagkabistuhan, wak kay basa-basag Biblia, kay kaagad na kaswalis uban. Basa Biblia. Kini nga mensahe mga kaigsuonan, ako nagtuo nga inyo ning tipigan. That's my prayer. Daghan nga manghigayon nagpasalamat sa Dios. Iman dili tanang tao nagpasalamat idawat sa Dios. Daghan kay mga simbahan nga naghimo anniversary, naghimo mga Thanksgiving, pero compare nila sa ubang simbahan. Naghimo sila dili to glorify Him, but to glorify sa ilang. Muna nga isibak-sibak dayon. Ya, katong ilang isibakan, ila dayon pinakon. Ang mga Katoliko, imbis mablas, kubon. Mao ba na life of Christian? Dili. Magkilak ang Ginoo nga maglantaw nato kung inalang ato ang kinabuhi. Muna nga, ang angay nga hinuduman sa pagpasalamat nato sa Dios. Isa ko nang gitaingon, doon ay mga taong nagpasalamat wala dawata sa Dios. Kay nung mo sa usa ka bright na tao, nga ginang Prasio, ayun rin siya, luhod siya. Asa rin na mabasa? At isang buko, Mateo. I think, ako rin tanaw din kung makitaan ba na ako sa Mateo. Mateo? Mateo. Mateo. Ako rin basahon yun nga Lucas. Kung wala sa Mateo, Lucas 11. Now na to, Lucas 11. Grabe ang prayer sa usa ka Prasio. Ani nga time? Lucas 18 din. Sorry. Lucas 18 daw na may Bible. Lucas 18:11. Sige. Sugod kog 9, isugilon usab ni Jesus kining sambingaya ngatos nga nagtuo nga sila maayong tao ug nagtamay suban. May duha ka tawo nga nangadto sa templo aron pagambo, ang usa Pariseo, ang usa kobrador sa buhis. Ang Pariseo nagtindog ug nagampo sa kaugalingon. Kinakaugalingon, nagpasalamat ako kanimo o Dios. Nga ako dili hakot, dili ako libungan, dili himbabay, sama sa uban. Nagpasalamat ako kanimo, nga dili ako sama ni atong kobrador sa buhis. Kung imo na hutong pagbasa, sige sa pasalamat, sige sa kanta o thanksgiving,
Pero sige na po niya, pagpangumpara sa uban, wala na inawata sa Diyos. Amen? Muna niingon si Jesus, kung wato gani ka sa templo, nga sa diha nga mo ato ka, na hinuduman nimo, madunay na silot nimo, ayaw usa padayon sa halad. Biyai usa ang halad. Ayaw pag-ingon, wala mo ingon nga, ayaw na paghalad. Biyai usa ang halad. Tama? Biyai usa ang halad. Pag-uli usa. Pero karon naghanan ng himog alad. Way uli-uli. May nagbuan, nagbagong ra ng naon. Lingi ako na mong takad, wa ba magmukod. Lahat na nagkatawa na. Tinaora na ay. Pati kayo ng Christian daw eh. Nga maginagbuay, magbangog. Magbakong ra naon. Hindi sakit ang tiyan. Dili tanang naghimong pagpasalamat gidawat sa Diyos. Ang gidawat bisan gani wala sa kapasalamat, pero ang iyang kasing-kasing mapausanan. Ang iyang kasing-kasing mapailubon, kay ang kasing-kasing nga mapausanon, mapailubon, ang gipataas anak, dili karatula, kundi si Jesus. Anong nahambog ang tao? Tungod mo sa karatula? Panawara ko ng mga debatidor, ngamatay na lang uban, until na wag sila mauli. Pangutana, kung lamang malangit to sila, mag-away na po to sa langit. Tiwas dito. Tiwas na dito. Ili Soriano, Felix Manalo, uban pang mga debatidor sa tibok kalibutan. Kita wag dulu debate ta. Mayog mo ko kita. Nya sige ta. Yung gato ta dito, kupot yapon ang langit. Katapatuon kay kalinaw man to dito. Amen mo na diri sa kalibutan, linaw na ka. Amen. Ang ipataas si Jesus. Jesus. Dahil atong tanawon, unsay angay na itong hinuduman. Balik ta sa ato ang mensahe. Ang angay na itong hinuduman, mga igsoon, tanawa, kaning verse 18, o pagpasalamat kamo bisag unsay mudangan kaninyo. Kanang og magpasalamat kamo, kanang a sentence tunay na gisundan. Amen? Tunay na gisundan. Sumpay na lang ng verse 18. Sumpay na lang ng pag-ingon niya, o pasalamat kamo bisag unsay mudangan kaninyo. Kay kung buhaton ninyo ang verse 12 to verse 17, bisag unsay mudangan ninyo, kabugot ko na Ginoo. Amen. Tama? Amen. Ato lisod lang. Verse 17. Paatras ta. Ingon diha, pag-ampo sa tanang panahon. Daghan kay mga Kristohanon, isa ra mo ampo na ay Thanksgiving. Seryoso. Isa lang musimba kung anniversary. Isa lang madasig kung dunay mga outing. Pero ang tinuod nga nagpasalamat, katong tao nga nag-ampo bisag unsang sitwasyon. Muna niingon ang 17, pag-ampo sa tanang panahon, unya gisupayan dahil og pagpasalamat. Ang kalipay sa Dios nga maghatod ang tao nga maghatag niya kalipay nga maghatod og pagpasalamat kaniya. Katong tao nga bisan unsa na lang ang sitwasyon, wa gyapon malimot niya. Amen. Nakaluhod gyapon, Lord. Makaluhod di ka kung nanay gidungtan. Seriously. Singkahan lang ka. Ang lang. Ako kapila ko tulisyo kang tao. Kapila ko rugaan. Pero saksi sila si Pastor Juman, Pastor Billy sa mo ang sakripisyo. Uban sa ko ang wife. Ingon ako ang asawa. Bes, mahawa to rin eh. Nagmay pa itong mga
matag sa'yo. Uya ni ma. Kuandak si Mahan. Uya yun sa naong sa mga asawa. Karon di na siya magkaluloy na ako. Lipay na tayo ko. Ano man, gihikilin mas nito. Ginoon, grabe eh. Logos na ginawa ang hulughan. Pila ka time na grabe ang pagsulay sa ministry. Ano man, dili lagi sa'yo ang magsulod og langit. Prophecy ni Jesus diha sa 7. Gamay pa gyud makatultol. Gamay pang hanggangaan, isut pang agianan. Gamay pa gyud ang makatultol. Daghan, lapat ang nas kalaglagan, pwede pa gyud sang kanta. Ang uban gani, gusto manimpa. Pastor, imong nilinahan ba? O dili man kadasig, seryoso lang. Dili gusto ang Dios nga kana kita manglimbong kasi kung ang kagalingon sa pagtuo nga makasulod ka, bisyoso ra. Mahal to tunan. Ako kasing kasi, kung ihawas ko sa Ginoo sa akong bisyo, nagsinggit ko sa Ginoo nga, hawason ko ang mga tao sa bisyo. Kaya mura na naghatag kakahi sa ulo. Kinahanglan mag-ampo sa tanang panahon. Muna nga ang disciples, kinahanglan i-train sa prayer, dili lang sa actual, o dili sa ilahang kinabuhi nga sila lang. Dili dapat magsalig ang disciple sa nag-disciple. Tama? Kaya usahay, di na gani kabisita ang nag-disciple, o balhin kong laing mo disciple. Isla na po ang karatulong. Importante, prayer eh. Amen? Amen. Prayer. Kay dunay buhaton ang Dios kung mainampuon ka sa imong pagkalalaki, sa imong pagkababay, sa imong pagulitaw, sa imong pagkadalaga. Dili ka madaog sa panulay kung mainampuon ka. Amen. O sa may gikinahanglan aron naa kay pagkamay nampuon time. Dapat naa kay time management. Oras sa pag-ambo, dili oras sa pasilpon. Grabe na ang time karon sa atong panahon. Mga ginikanan, mga kabatanunan, bisan pagbasa sa Biblia, lison na. Unang doon ako yung mga kumpos. Ikaw ginikanan, bata mo tudluin, bata mo iyahin tudluin, may pamatasan. Kaya daghang yung mga pastor may muwali, bata perte, batiag kita iya. Ko estudyante, itas buhol, may pastor, ang iyahang anak, 10 anyos, diya sa simbahan, ang pastor, sige gwali, gipaningot og wali, ang anak, sige ra og saba, ibuyag sa pastor, giingnan po sa anak. Nain ano? Bata pa ganyan, kung sa baka umadako. So, importante, prayer. Ang tanan mo, prayer. Dayong pag malipayon kanunay. Kabalo ba mo, ang source sa kalipay, ang giingon ni David sa Psalm 16 verse 11, presence ni Lord. Pero kung imong yung tunan ang Biblia, ang ugat yun sa kanang tinugdang yun na mo'y makahatag o pamaagi na makahatag ni mo kalipay is usagod kanang pagkamapausanan. Kaya kung muduol man ko ka sa Ginoo nga mapahitason, dili nimo mabati ang iyang presensya. Ang imong mabati ang imong kaugaling mong presensya. Na ang kaguol, pagdumot, daghang mga pangutana, kalibog. Pero kung mapausanon ka, Lord, kung nasa kasala sila, kasi doon na po ko sala. Pasilo ako. Abli ako na kasi. Muna na nga time nga ipabati sa Ginoo. Muna na nga time mubisita siya sa imuhang pag-ampo. Muna na nga mabati nimo ang tunang kalipay. Muna mga pastor, mga kaigsoon diri, patasana ang pagkamay ng puon. Amen. O patasana ang pagkamupog sana. Pagkamapayluon. Kanus aman nimo matukan
maibalwit ang imong kaugalingon nga akani. Kung nga kay pagsulay, kung wa kay pagsulay, dili ka makasinati, di ka makaila sa imong kaugalingon. Muna nga, ang Biblia nagsulti, bulahan ang tao nga sa tanang mata nga pagsulay nakasinati. Santiago bulahan ang tanan nga nakasinati sa tanang mata nga pagsulay. Tanang mata nga, dagko, na ikagmay, na ihinay, na ikalit, na ikusog. Tanang mata. Pero kung naghimong kag dili mayo, o niya, niresulta po dili mayo, di na napagsulay, sa kalibutan ka na, mirisi. Hinoon biya na, istuhanon ka, dapat itudloan ka sa Biblia. Ang mutudlo, ang nagdumala sa simbahan. Usa kang maayog yun nga iwali, no? Biblia yun. Kay maurag yun na makapasangka, makapaandam sa tao, aron siya maandam sa maayo diha sa pagpangalagad sa Dios. Mateo, una ay kaduhang Timoteo, Kapitulo 3, versikulos 16-17. Ang tibok kasulatan, isulat uban sa lamdag ikan sa Dios. Mapuslanon kining alang sa pagtudlo sa kamaturan, sa pagbadlong, sa pagsaway, o pagtudlo sa umpang kinabuhing matarong. Sa ingon ang nag-alagad sa Dios, masangkap maandam alang sa tanang mayong buhay. Walang doon na sa'y gibilin na propeta, apostol, prophet, evangelist, pastor, magtutudlo. Pag-abot sa Episo Kapitulo 4, pag-abot sa 12, gihimo niya kini aron maandam ang tanang katawan sa Dios alang sa Kristohanong pag-alagad. The word Christian, doon na kay trabaho, Kristohanong pag-alagad. Dili lang sit down ang imuhang trabaho. Pagsugilon kung kinsa ang Dios sa imong kinabuhi. May usa ka tao, nagsugilon siya. Iyang isugilan, iyang isangyawan, ang iyang isuon. Mangalagad na kuya, kay kuya ang tiyo diyan, kaya hang tawag siyang isuon, tiyo man. Tiyo, mangalagad na tiyo. Hindi mo inday. Sige, kagsangyaw. O sa man ang inyo ha, sige mo kayo puyo, kanang imuhang lalaki, inyo. Sangyaw-sangyaw, o yasig bisyo. Muna nga, atong barukan to, bidesisyon ta, nga talikdan na to kung kinsa ka. Amen? Ang makatabang na to, Biblia. Biblia. Sunod, ingon siya dinhi, 15. Ayaw ninyo panimasli ang nagbuhat og daotan. Kaninyo. Kundili sa kanunay buhata ang maayo alang sa usap-usap sa tanang mga tao. Kanus aka naka sinati nga gibuhatan kag daotan. Unsa gyud ang pinaka dili maayo nga imuhang nasabtan nga daotan? Katong tahima nga sa imuhang nasabtan nga grabe ng gyung sakita. Unsa may imuhang nakatunan, dapat mautoy imong ibalos niya. Tama? Unsa may mo ibalos? Usas mga pagtulon ni Jesus. Ingon kaniadto, dungti ang inyong kaway. Higugmaa, dungti ang inyong kaway. Apan karon sultihan ko kamo. Di ba followers ni Jesus? Kita mo isultihan anay. Apan sultihan ko kamo. Higugmaa ang inyong mga kaway. O pag-ampo kamo panalangin ngadtos mga tawo nagpasipala kaninyo. Amen. Gisugo man gani pa sa Dios na higugmaon ang mga kaway. Mag-ampo tag panalangin ngadtos mga tawo nagpasipala. Usa pa kaha katong mga tawo naghago sa tuwa. Katong mga pastor na naghago sa tuwa. Managwali sa tuwa. Nagang kayo mga Kristohanon, mga kaigsunan nga mawalihan o grabe muwali. Maingon dayon sa ilang kaugalingon, luoy ang pastor o may grado. Wag ay ay may grado. Hinahinay dayon paipit-ipit atong may muwali. Nya tulo talikod. Talikdan na ang naghago. Nya unay makita sa mga Katoliko.
Bersikulo 14. Nag-awhag kami kaninyo, mga igsoon, nga inyong amumahon ang mga tapulan, dasigon ang mga talawan, tabangan ang maluyhon. Sa atong kinabuhi, dias pamilya, doon na ginay tapulan mo ampo, doon ay mga tao nga, grabe kapugihan diri sa prison worship, pero paghugas, di gani ka, masugo. Hello, napabata diha sa mga worship team, uga kayo ang inyong pag-challenge. Kung ang inyong challenge na kailan ninyo. Ngayon, malalagay ka sa Diyos, ni maayo ang Diyos. Day, matutas ako, day. Hindi, tutas malay. Ay nahan. Wala rabay, limbyo, wala, ugasi siya. Gano'n wala man ka maglimbyo man? Pati ako ang isibahan. Huwag tapasan. Ya ang madaot ang natumala ang pastor. Kaya naman, disiplinahon sa pastor. Uy, ang memoro pa po yung disiplina ng pastor. Dili naman tungahon pila ka bulan. Manugit masuban. Unya, inik na sige, magpasalamat sa Ginoo. Every na kita magpasalamat sa Diyos nga madaogon ta sa pagrespitos kipadalas Ginoo. Maunang verse 12, tanawan. Mga igsoon, naghagyo kami kaninyo nga inyong tahuron ang mga naghago uban kaninyo. Sila ang gipili sa Ginoo aron pagdumala o pagtudlo kaninyo. Tahura sila o higugmaa pag-ayo tungod sa ilang katungdanang pagdinatay kamo. Kanang higugmaa pag-ayo, kanang word nga higugmaa pag-ayo ang nanggawas ana kinaiya sa gugma. O sa may kinaiya sa gugma, wala na itago ni Jesus. Gipadayag na sa Biblia, gipisa-pisa o sa kinaiya sa gugma. Hatagi ko na ko sa kinaiya sa gugma. Usa? Ha? Mula hutay. Usa ka? Ha? Mo? Basahan ko na lang. Unang Korinto 13:4 hatod sa city. Naabay kinaiya sa gugma nga way respeto. Higugma pag-ayo. Unya ingon siya dinhi sa verse 12, naghago kami, mga igsoon, naghangyo kami kaninyo na inyong tahuron ang mga naghago. Kanang word naghago, mga kaigsunan, siguro sa in English pastor, usam na iPhone, usam na naghago. iPhone lagi, di for airport. No? Nga imo nang pisa-piso, imo nang mga gaway-gaway anak, kanang mga naghago kabalo mo, nagsakripisyo. Kanang nagsakripisyo, kabalo mo mga kaigsunan, nga dili lang ang pastor ang nagsakripisyo, pati asawa sa pastor, pati ang mga anak sa pastor, nagsakripisyo na para mawalihan ka. Sa panahon nga nakakaton ka, biyaan na rin mo sila. Hello! Niya tapos magpasalamat ka sa Ginoo. Ang tao nga magpasalamat sa Dios, nagmalampuson sa isugo sa Biblia. Samtang lima tato ganina alas 3, gihangad nako ng karatula. Lord, ayaw ni himo ang instrumento pagtibay sa mga tao. Himuan isang instrumento aron magkauli ang matang tao. Bati kayo mga kaigsunan ng tao nga ang mga naghago, the word naghago, nagsakripisyo. Hinungdong ko ni Pastor Alwin, mulakaw siya, ikan sila halin ng tuyan, sa kauras, 2 kauras, lakaw diri. Nya, dili lang si Pastor Alwin.
si Pastor Heidi, si Pastor Billy. Kung doon ay nagsunod nila, dapat dili malimot sa sakripisyo nila. Kung dili sila malimot sa sakripisyo, sa panahon na magpasalamat sila, dawaton sila ni Lord. Dawaton sila ni Lord. Kung dawaton ni Lord ang imong sakripisyo, bisag saon ni muglikay, bukdon kag panalangin. Amen. Bisag saon ni muglikay. Nung makaingon kang kinsa, makumatan nila niya ng sa Diyos.